Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyud niyo sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules o pizza uno na nining buwan karon sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karon nga buntaga mga kigsunan. Kanhi low pressure area nga gimonitor sa pag-asa sod sa Pilipinas nahimo ng usa ka tropical depression og naana sa kadagatan sa lubang sa Occidental Mindoro. Straight to the point. Mupakusog kini sa habagatan sa habagat hinungdan nga makamugna kini og mga pag-uwan dinhi sa atong nasod. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad do butaga mahigalas tuman uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga higala ang peace rally sa Iglesia ni Cristo gitambungan sa ubay-ubay nga mga tao karong adlaw matud pa magpadayon no apan duna na kini permit gikan sa LGU sa Quezon City. Straight to the point. Pipila ka mga personalidad nitambong sa rally at pil na mga higala si Senador Alan Peter Cayetano, Senador Robin Padilla, kanhi Governor Luis Chavez Singson ug uban pa. Straight to the Si point. Marcos sa iyang mensahe ni hulagway sa administrasyon nga bangag og hubog sa gahom ug way pakialam sa kalisod sa mga tao sa pagkakaron. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa mahigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin National Bureau of Investigation sa Central Visayas nirekomendar pagpasaka og kaso batok sa duha ka mga kontraktor ug pipila ka mga opisyal sa DPWH. Kabahin ni sa gitawag og Ghost Flood Control Projects sa Barangay Singsing sa Balamban. Straight to the point. Katanig pagtagad sa karong nga buntaga sa atong pagbanuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nga ombudsman ni pasabot nga ilang gidawat isip state witness kini si kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan aron panlig-unon pa matud pa ang kaso batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Straight to the Tinuod point. ka ni mga sukit tig paminaw. Si Martin Romualdez on hayahay pa man kayo mga higala. Mura magwa matandog ra ha. Straight to the Katanig point. pagtagad do butaga sab sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kaya point. kinibitawng rally mga higala sa Iglesia ni Cristo ilaning kabahin sa ilang freedom of expression, no? Labot mahigala pagpadayag sa ilang kaugalingong mga sentimento sa mga panghitabo sa atong nasod karon. Kay nakita mahigala usab, no? Di na to mabasol mahigala ang mga tao gumikan kay kung imong matan-aw klaro man sad nga dunay selective mga higala ang pagpatuman mga kigalaan sa balaod. Straight to the point. Obvious man sad kaayo mga sukit di paminaw, no? O kadto ra mga tao mahigala nga mupiyong sa ilang mata ang di makakita sa klaro kaayo, ha? Straight to the Ang point. kung atong sulbaron ang korupsyon, ha? Gukuron ang tanan nga kurakot, ha? Dili kay pili-pilion lang ang kontra sa politika. Sa ato pa giweponize nimo. Di man masolve ang korupsyon ana. Ngano man nagpasabot lamang gud mga kigalaan nga okay ra ang pagpangawat basta ayo lang magbuwag diri sa grupo. Mas dako gong kawat mahigalas flood control. Unsa may mensahe nga ipasabot ana? Kay nga to magud mahigala kung bisan unsa nga matang sa korupsyon, gukuro na siya. Kana patas. Pero kung imong inon mahigala nga ang gukuron kadto lang kontra sa administrasyon, ang dili kontra mahigala hayahay na, medyo obvious kayo. Unsa pagsulbad sa kinawatay sa kwartas katawhan kong inanaon. Naghatag man kag strong message ngadto sa mga tao nga okay ra, padayon nas pangawat, basta kay kuyog lang tas pangawat, ari lang mo sa among grupo.
Ato rin pagtagad mga kaigsunan. Labi na mga higala ang siya Buying Rimulya sa Ombudsman. Akong balikon, akong i-emphasize mga higala with all due respect sa atong mga personahe sa Ombudsman. Taas kitag respetar mga kaigalaan. Pero kini manggod, ang makita sa Ombudsman, imbestigahon, kinsa angay imbestigahon. Kaya mo bantay mahigalang sa graft and corruption mga sukit di paminaw. Pero kung ang mabantayan kadto ra mahigalang kontras politika, medyo kuan kayo, unfair kayo mga sukit di paminaw, no? Kay sama mahigalang Buying Rimulya, siya may magbuot og kanus amo hinog ug kanus amo hilaw. Si Joel Villanueva mahigala sa diha nga didto pa sa pikas nga grupo. Wa pa mo bali mga kaigalaan, matod pang Buying Rimulya, hinog na ang kaso. So, daldali in taon po mahigala Joel Villanueva mga kaigalaan, no? Napod siya mahigala iyang gitimbang-timbang, doon napod siya iyang kaugalingong katarungan mga kaigalaan. In fairness ni Joel Villanueva o ni Chis Escudero, malagmit mahigala nga di nila makaya o ilang sundon kitos jinggoy. So, nibalitok sila. Pagbalitok na, ang kaso nabalik o kahilaw. Ang kamalkulita na po mahigala mo inihinok. So kung inanion mahigala mo ra giduaan nato ng balaod. Ato ni tagay pagtagad dumutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Super! Andam na ba mo?